Sao DJ March. Here we go again. Okay, naana po ko diri sa inyong magsamok-samok sa inyong atubangan, no? Yes. Okay, check this out, DJ March again in the place to be, yo. Okay, magbuhat na po kong kanta karon nga mga klase-klase sa mga salad. Here we go. Salad, lami kaayo hasta yung lamia. Salad, lami kaayo hasta yung lamia. Salad, lami kaayo hasta yung lamia. Pida na karon ang mga salad. Istoryahan na to unsa mga salad. Spaghetti, macaroni, buko salad, maha, puto, ug uban pa. Grabe siya sa mga okasyon. Ayaw po ninyo yung kalimti, fruit salad, pero naapoy salad nga kanang gulay, kanang ginatawag og talbos sa kamuti. Grabe jud nang kanang salara, kanang mahibulong nga pang salad sa pang-inato. Butang-butangi o ginamos kay kanang talbos sa kamuti. Kung kulang ka og dugo, pagay gud na sa imuha. Yeah. Kung anemic jud ka, mao gid na ang imong kauno. Well. Ay, magbalik ta dito sa mga salad na mga tambal sa mga diabetes. Yeah. Kanang spaghetti, apid man na sa mga salad. Yeah. Salad, lami kaayo asa yung lamia. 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 Bida kayo sa mga pista, sa mga bunyag, sa birthday, sa Pasko, sa bagong tuig ug uban pa, pero maro gyud ng mga tagbalay basa pista gani ang kanang mga salad taguan nila kay dili nila ipakaon sa mga katawan bisag asa gid na ipakaon nang na dito sa mga espesyal nila nga bisita. Unya ang maingon na ko gid sa inyo ha. Yeah. Magpasalamat jud ko kay ako katong nagkaon-kaon ko sa isa ka pista. Nag-ana akong tirada ato, nangita ko og kanana ko abad dutoy salad sa bago ko mukaon ka ng mga humba ug uban pa ng mga sudan. Maguna-una na kung kaon ka ng salad kay basig mahurot na sa mga katawan. Break it down, yo.